Duha ka mga sospek sa pagpumusil sa usa ka doktor sa Buluan, Maguindanao del Sur ang misurrender na sa kapulisan. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Misurrender na sa kapulisan ang duha sa tulo ka sospek sa pagpamusil sa 28 anyos nga si Dr. Charmaine Baroquillo niadtong February 3 sa gabi sa Buluan, Maguindanao del Sur. Ang mga sospek misurrender sa Buluan Municipal Police Station niadtong February 14. Sumala sa kapulisan, human sa krimen, may diretso sa barangay poblasyon ang usa ka sospek, samtang ang kauban niini may diretso sa barangay Pandag. Dito na nila gitugan sa ilang pamilya ang hitabo, rason sa ilang voluntaryo nga pag-surrender. I already discussed this matter with Colonel Sermese. Sabi niya even with the surrender of two persons of interest, hindi pa naka-close ang investigation kasi kailangan din nating i-verify kung totoo na sila nga yung may gawa. Palauman pasab sa kapulisan ang investigasyon. Ilabi pa nga minor de edad ang usa sa mga sospek nga misurrender. Sa karon nagpahigayon na og manhunt operation ng kapulisan sa ikatulong sospek. Kinsa nalang bigit usab sa managlahing robbery murder cases sa mga kasikbit nga lungsod. Sumala sa LGU, gipasabot sa kapulisan nga isolated case ang nahitabong pagpamusil. Nagkaroon tayo ng immediate na pagpupulong with the Philippine Army at Philippine National Police after that pangyayari. Hindi siya pattern. These are still considered as isolated case. Sa karon, nagmuntar na og dugang nga safety and security measures sa lugar sa insidente. And then nagdagdag na rin tayo ng mga additional solar lights. Ang mga solar lights na hindi gumagana ay we already tried to connect it directly sa power provider, that is the electric cooperative. Nakatakda sab sila nga mohimo og Memorandum of Agreement tali sa probinsya sa South Cotabato, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte ug North Cotabato alang sa dugang seguridad. We already drafted the initial na Memorandum of Agreement that will be signed by the different governors. Yun siya yung Inter-Province Road Security Agreement. Samtang nakadakdang mo pa ilawom sa operasyon si Dr. Charmaine, kinsa anaa sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City. Gisulian sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makahinabi ang kabanay ni Dr. Charmaine. Apan nagdumili una sila nga motubang sa kamera. Sa Facebook post sa iyang amahan, nangayo kini og pag-ampo sa iyang mga kabanay ug higala nga magmalampuson ang ipaygayong operasyon sa iyang anak. Aduna na sa gihatag nga assistance ang probinsya sa Maguindanao del Sur ngadto sa kabanay ni Dr. Charmaine. Si Dr. Charmaine, usa ka doktor sa Sultan Kudarat Provincial Hospital. Ako si Kent Abrigana para sa 1 Mindanao.